Gipailam na sa mas doag nga quarantine status ang Cagayan de Oro City. Apan giawhag sa Cagayan de Oro City LGU nga dili magkumpiyansa ang mga Cagayanon. Gianunsyo na sa Malacañang nga gikan sa Enhanced Community Quarantine ipaubos na sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Cagayan de Oro City. Kini magsugod sa Lunes, August 16 kutob August 31 ning tuiga. Lakip-sab ang Laguna ug Iloilo City. Samtang 7 ka lugar sa Mindanao ang gipailam sa General Community Quarantine with heightened restrictions sugod sab sa Lunes kutob August 31. Apan giawhag ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno ang mga Cagayanon nga dili magkumpiyansa karong mas luwag na ang quarantine restriction sa syudad. Well, that's quite relieving, pero that can also be a source of problem dahil basig ang mga tao might begin to get complacent, no?